Kanselado na ang Sinulog 2021 Ritual Showdown o Street Dancing nga ipahigayon unta sa South Road Properties karong Enero 17. Nahukman kini taliwa sa mga pagsupak sa nagkalain-laing sektor. Apan bisan pa niini masaksihan gihapon ang performances sa mga contingents pinaagi sa virtual platform. Aniya ang report. Taliwa sa mitumaw nga mga pagsupak sa cultural presentation sa Sinulog 2021, nakahukom ang Sinulog Foundation Inc. o ang Executive Committee sa pagkanselar sa cultural presentation nga himuon unta diha sa South Road Properties. Naglakip kini sa street dancing o sa ritual showdown nga salmutan unta sa 12 ka mga contingents o sa 10 ka mga out of town nga mo perform pinaagi sa virtual presentation. Ila kining nahukman subay sa kabalaka sa publiko sa pagtakod-takod unya sa COVID-19. Nakahukom sa dili na pagpahigayon sa mga nahiunang gitakda na aktwal o pisikal na pagpahimutang sa sangka sa sayaw sa kadalanan ingon man sa ritual na pagpasundayag ngadto sa South Road Properties kun SRP. To reduce focus on handling COVID-19 in view of the fact that we have on our data that there are increasing number of COVID cases. Sa pangutana kon ang desisyon, subay ba sa pagsupak sa PNP o sa Cebu Medical Society, matod ni Vice Mayor Rama nga dili siya gustong makahatag og dugang kabalaka tungod kay ilabi na nga misaka karon ang mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Una nang misupak ang kapulisan sa street dancing ug ang showdown presentation bisan sa pasalig sa Sinulog Foundation nga mapatuman ang health protocol. Apan kagahapon lang may pagawas og opisyal nga pamahayag ang Cebu Medical Society nga gilangkuban sa nagkalain-laing pundok sa mga doktor nga nag-awhag sa Sinulog Foundation nga ipadaplin lang una kini samtang anaa pa ang COVID-19. The most important thing is we have done a reformative in response and also to reduce concern. Gihangop sa Emergency Operations Center ang desisyon sa Sinulog Foundation. Sahay medyo he's so passionate but then he listened. And during the last session yesterday, he was very accommodating actually. So that is not surprising to me. Pero good move. Well, it's the best move. Lakip sa nauyunan sa Executive Committee nga i-record nila ang performance sa mga contingents silang tagsa-tagsa ka mga dapit din sila manukad sa kondisyon usab nga mapatuman ang health protocol. Ipasundayag kini sa Enero 17 pinaagi sa virtual platform nga mao'y hukman sa mahurado. Ang Sinulog 2021 aduna untay budget nga 22 milyones pesos apan tungod sa mga kausaban gikunhuran kini. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.